Igo na lang sa pagdangoy-ngoy ang kabanay sa usa ka lalaki human kini makita ang wala na kinabuhi nga naglutaw sa Suawan River sa Sitio Sabang, Barangay Tamugan, Marilog District, Davao City, pasado alas 7 sa buntag, Enero 3, 2026. Sa report sa Marilog Police Station, gilang biktima nga si Michael J. Lawas, 25 anyos, residente sa Davao Gulf sa nasoy nga barangay. Sumala sa inahan sa biktima nga si Anapi Lawas, Biyernes sa buntag, Enero 2. Matod pa, nag-inom ang iyang anak kauban ang mahigala nini sa ilang balay. Apan bandang alas 12 sa udto, miuban kinog tabok sa iyang mahigala sa Suawan River sa Barangay Tamugan. Tungod sa kahubog o kakusog sa bulog sa tubig, nawalan kini og balanse hinungdan sa pagkaanod og nalumos. Nasairan nga ugmang adlaw magsaulog paunta sa iyang adlaw na tawhan ang biktima. Apan wala na kini nakaabot gumikan sa insidente. Walay nakitang foul play ang kapulisan sa kamatayon sa biktima. Kinsa gidala na karon sa punerarya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Gib Maing sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music News Authority.